Simula nang nag-try ko mag-post, tinuloy-tuloy ko na. Masaya naman kahit walang nagre-react. Tabog ano? Sa ba di? Delikado mo rin. Hindi mo ba pira? Bira, ayaw buhay. Ayaw bumalik. Huwag na hangin daw. Ito lang ako na. Dito ba ito? Dito ba? Boy. Bira, dus. Balhin mo, sige. Gamay lang. Sige, balhin mo na balhin. Sibog ka, kay paborong dagan dito. Kapot di ka kapiyot eh. Kapot. Sige, balhin mo. Wala may tao na kapiyot. Kala, pabor. Dagan mo dagan. Hoy, bantay mo na. Boy. Wala ka nila bante. Tumbar yung pinakadako. Ano mo dyan? Buwi. Agay! Engelbert man! So bayo. Kisintahon. Ayaw kul. Ayaw ka dali ay. Ayaw eh. Tara. Nantara sa'yo pa. Kita pang wire. Bali ito. Putol naman eh. Wala na po ni ba? Kaya na po yung rimbo. Ito ah. Ay tudloan. Putol yung gamot. Ang truck may puno na. Ano na guys. Help.
Guys, May, tara May. Mintas pa pa ulan. Una rata.